Mahalagang paalala, ang MX3 capsule ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Mag-ampo kita alang sa mga pasalamat sa J-Rog Marketing, One Cycle Mile Corporation, Jade Bookstore, Diana Divine Coco Lumber and Hardware. Mga pasalamat nila, Mr. and Mrs. Roni Osnan and Family, Antonia Diaz, Dodong, Glo Catayas and Family, Bernard and Rose Enriquez, Richel Luca, Rafaelito Delioson, ug Roni Duropan, Mr. and Mrs. Melvin Asumbrado, Dolores and Jessica Capuyan, Malco and Glo Cañete and Family, for the good health and protection of Tabihe Family. Thanksgiving of Mrs. Carmelita Lictawa and Family, Villa Carmelita Inland Resort and Hotel Management and Staff, Mr. and Mrs. Ronald Bing and Diane Reyes. Thanksgiving of Emmanuel Duropan, Richel Luca, Rafaelito Delioson, ug Roni Delioson. Thanksgiving of MLTE Family Resort, MLTE Trading and Engineering Services. Thanksgiving of Galgo Family for the gift of life and gift of family and business. Thanksgiving for the gift of life and family relationship of Nestor and Marivic Galgo family. Thanksgiving of Mr. Alejandro Adaptar for his complete healing and full recovery. Thanksgiving of Mr. Alejandro and Mrs. Grace Adaptar and family for the good health, guidance, and protection. Thanksgiving for the gift of life of Dr. Oscar Grajeda, Mary Chris Nanang, Fedi Espino, Rufa Tiempo, Kylie Monica Mina, Jessica Deloy, ug Espiridion Cano. Thanksgiving for Osmer and Attorney Kim for their wedding anniversary. Pag-ampo sa pasalamat sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Salamat o Dios sa pagpaminaw sa among mga pag-ampo ug pagtubag sa among mga gihangyo. Salamat sa imong pagkamanggihatagon nga among nasinati. Salamat o Amahan sa imong dakong gugma diha sa paghatag nimo kanamo sa kinabuhi, sa imong dakong pailob, sa imong pag-alima kanamo, sa imong pagpanalipod kanamo ug sa kahigayunan nga mag-alagad ug magpasidungog kanimo. Salamat Ginoong Hesus sa pagluwas kanamo pinaagi sa paghalad sa imong kaugalingon alang sa among mga sala. Salamat o balaang Espiritu sa pagtugyan kanamo sa daghang mga grasya ug sa makanunayon mong pagbag-o sa among kinabuhi. Himuang nga ang among kinabuhi gikan karon mamahimo unta nga timaan sa among pagkamapasalamaton diha kanimo. Amen. Himaya sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo, maingon sa sinugdan karon ug sa gihapon ug sa mga katuigan nga tanan. Amen. Mag-ampo kita alang sa mga paginahanglan ato kining ihalad alang sa safety and good health of all BF Incorporated employees and all sister companies, guidance of the Holy Spirit in facing this pandemic and beyond, for the protection of the Catholic Church, fast recovery and complete healing of Mrs. Arlinda Tabie, fast recovery and complete healing of Micaela Felmashon, prayer for the complete physical healing of Mr. Bernardo Galgo, prayer for healing of Alma Hamaybay Dandan, prayer for the complete healing of Vince Escario, prayer for healing of Maylin Pangilinan, prayer for healing and fast recovery of Jocelyn Pailado, and prayer for healing and fast recovery of Baby Malaya. Pag-ampo sa tanang panginahanglan sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. O Dios, dalangpanan sa tanang pagsulay, among kusog sa tanang sakit, among kahupayan sa tanang pag-antos, panalipde ang imong katawhan. Nagampo kami, bisan kun imo kaming gipahamtangan sa silot tungod sa among mga sala.
Luyon ning among pag-antos, nagalaom kami sa kahupayan tungod sa imong mahigugmaong kaluoy. Himaya sa Amahan, ug sa Anak, ug sa Espiritu Santo, maingon sa sinugdan, karon ug sa gihapon, ug sa mga katuigan nga tanan. Amen. Mag-ampo kita alang sa mga nangamatay, mga kalag nila, Monsignor Bonifacio, Enrique Ronelo, Editha Sofronio, Leopoldo, Felipe Seferina, Vicente, Jovita, Gregorio, Dalmacia, Jonathan, Walfredo, Nanay Brigida, Norma, Noli, Roland, Julius, Xavi, Bernandita, Catalino, Modesta, Josephine, Brian, Brave Zarathan, Allen, Sahara May, Maricar, Julio, Corazon, Rolly, Arthur Richard, Teodoro, Eugenio, Claudio, Salvador, Enrique, Angel, Macario, Renato, Arnulfo, Pelahia, Catalina, Petronio, Emma, Elviro, Zeldi, Rolando Sr., Sergio Sr., Antonio, Manalo, Sister Carmelita, Antonio Luncam, Milagros, Maria Teresa, Lucy Minda, Rosendo Jr., Rafael, Isabel, ang tanang mga kalag nga gihandom ni ining Santos nga misa ug ang tanang mga kalag sa purgatorio. Pag-ampo alang sa mga minatay, sa ngalan sa Amahan, ug sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Pahulay nga dayon ihatag kanila Ginoo, ug ang kahayag nga walay pagkapalong ipadanag kanila. Ang ilang kalag ug ang mga kalag sa tanang mga matuuhong nangamatay, pinaagi sa kaluoy sa Dios, makapahulay nga malinawon. Amen. Himaya sa Amahan, ug sa Anak, ug sa Espiritu Santo, maingon sa sinugdan, karon ug sa gihapon, ug sa mga katuigan nga tanan. Amen. Atong pasalamatan ang mga mission partners nining live-streamed Mass. Alpha Gold Life Insurance Agency of PruLife UK, Bernard and Rose Enriquez, Dolores and Jessica Capuyan, Dr. Oscar and Georgie Grajeda and family, Rue Mango Apartel and Suites, Engineer and Mrs. Franklin Gentiles and family, Engineer Ismael and Engineer Arlinda Tabihe and family, Engineer Joselito and Grace Mercado and family, Engineer June and Mrs. Evelyn Alegre Sardido and family, Explorer Davao Realty, Jade Bookstore, Antonia Diaz, Dodong, Glocatayas and family, J-Rog Marketing, Mr. and Mrs. Ronnie Osnan and family, Malco and Glo Cañete and family, Maria Corazon Tavanlar Yambao Araw, Mary Grace Dumandan, Montojo and Roger Montojo and family, Mr. and Mrs. Melvin Asumbrado and Diana Divine Coco Lumber and Hardware, Mr. Alejandro and Mrs. Grace Adaptar and family, Mr. Nestor and Mrs. Mary Vic Galgo and family, Mr. Rene Breva, Mr. Rudy and Mrs. Jean Sobiaco and family, Mirna Duropan, Harleen Delioson, Richel Luca, One Cycle Mile Corporation, Ornel and Dr. Jovic Fuentes, Our Lady of Manawag Prayer Community Davao, Our Lady of Peace GKK Davao Executive Homes, Panabo Mayor Jose Relampagos and Josephine Gentiles Relampagos and family, PT Coco Virgin Coconut Oil and Coffeeville Apartment Homes, Villa Carmelita Inland Resort and Hotel, Mrs. Carmelita Lictawa and family, Mr. and Mrs. Ronald Bing and Diane Reyes, MLTE Family Resort ug MLTE Trading and Engineering Services.